So karon ang atong Ma'am. Imong naong tayo. Atong challenge karon, mao na siya ang English, i-translate ninyo og Tagalog, i-translate pa jud og Bisaya. Tulo ka uppercut, ma'am. Dili ako mo English, kamo mo translate sa Tagalog og sa Bisaya. Oh. Nga ato ra sang Bisayaon pod. Oh, Tagalogon ninyo, Bisayaon po ninyo. Okay, ma'am. Ha? Ito na, ma'am. Og dili nyo maansiran ang Bisaya, wa mo'y premyo. Dapat maansiran ninyo ang Tagalog ug ang Bisaya. Ang English. Ha? Ang premyo ani, Ay, na kay way premium yun sir ni. Ito man akong kurol no na ni ma'am. ha? Uslot. Oh, pangining kamot para makabalik og purol. Palit og limno. Okay, ang premyo ani 5,000 pesos. Eh, Ha, okay. Una, Tatay Pisot, Okay last na, ma'am. Ernesto. I-translate sa Tagalog ug sa Bisaya ang bitter. Bitter bata. Bitter. bitter. Ah. Bitter. Mas bitter. Anong sa pwede na Bisaya. Dili, Tagalog then Bisaya. Bitter. Pinakamahalaga. Mas mahalaga. Wrong, usa. Ah. Lamang. Duha. Pinalabi. Tolo. Next, Alimokoy. I-translate sa Tagalog ug sa Bisaya ang bitter. Nauna. Usa. Naulay. Duha. Pinakauna. Tolo. Next, atong tagsok. I-translate sa Tagalog ug sa Bisaya ang bitter. Bitter. Oh. Manluloko. Usa. Bitter. Ah. Na nahuli? Duha. Bitter. Bitter. Lulukuhan? Tolo. Ernesto. Ma'am. I-translate sa Tagalog ug sa Bisaya ang bitter. Bitter, ma'am. Bitter. Transit sa Tagalogon. Ah, bitayin. Usa. Wrong. Hindi dahil. Oh, bitter, bitayin dahil. Wrong. Ari mo sa Bisaya. Hikogin. Duha. Ari mo sa English. Ari mo sa English po. Bitter. Bitinaria. Tolo. Mapait sa Tagalog, sa Bisaya, pait. Oh, murag paliya. Bitter. Dili ka nang mga mas bitter siya. Kaysa sa- Lele. Bitter nga B I T E T T E R. Bitter than. Ano ba? Oh, next. Tatay Pisot, i-translate sa Tagalog ug sa Bisaya ang afraid. Sura sa imong pangutanam eh. Afraid. Afraid. Oh, translate sa Tagalog. Afraid. Usa na ka words, words ma'am? Word Oh, afraid. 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 I'm afraid to go there. Oh. Ganahan. Ganahan. Ha? Ganahan. Usa. Ano yara? Ah. Tagalog kayo na hon. Okay. Gusto. Usa. So, happy mo nga. Zero kita ni klasiha ron. Afraid. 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 Ah, kuan ma'am, kanang afraid. I'm afraid to lose you. Si Lucio silingan na mo. Bana ng kura. Okay, afraid. Afraid. Ah. Saan ang afraid eh? Taon. Ay, afraid. Tay, tay, tay ulian aming nanay. Aming diri sa balay. Kailangan. Duha. Ayo as tinuod. Ano bukas balay na. Ah, gusto, gusto lagi, gusto. Ha? Gusto. Gusto wrong. Tulo. Next, Alimokoy, afraid. I'm afraid to lose you. Lose you. Ha? Hadlok kog mawa ka. Ha? Unsay Tagalog sa afraid? Hadlok. Ah, nakakatakot na, na Hadlok. nakakatakot. Ha? Takot. Ha? Takot. Takot? Oh, takot Correct. akong mawala ka sa Di, akin. takot ra. Oh, takot. Okay, sa Bisaya. Hadlok. Correct! 5,000! Oh, next! Totong Tugsok! I-translate sa Tagalog ug sa Bisaya ang jealous. Ang jealous. Ah. Jealous. Guy? Ha? Jealous guy? Jealous. Silos. Silos. Ha? Silos. Sa Tagalog, Oh. selos. Oh. Sa Bisaya, Sa Bisaya. Silos. Kuan. Silos gyapon. Nasuya. usa. Silos gyapon. Silos. Correct! 5,000! Next, Ernesto! Ingan po nimo silos gyapon. I-translate sa Tagalog ug sa Bisaya ang happy shalala. Dili mo tumaon Bisaya silos ma'am pangabubo man. Bisaya na. Lahi sana pangabuboy. Mao ra gyapon ay nagsiselos selos. Yeah. Chalala. Ha? O sa shalala. Happy is Happy ni. oh, i-translate sa Tagalog ug sa Bisaya. Chololot. Wrong. Usa. To be happy. Shalalala. Happy. Happy. Happy ah. Chalalalala. Kini makakorta na. Duha. Tulo na ay. Wapay duha pa ay. Tulo na. Kato na yung kato na yung chalala niya. Chololot og kana chalalat. Oh, tulo tulo ge. Masaya, masaya. Oh, dayang oh, dayang gitulo na yung Ernesto. Masaya. Oh, Bisaya. Mali pa yun. Correct! 5,000 pesos! Oh, next! Kasi akong itubag ko yun. Along bugo kay ka. Oh. Ali Makoy, Yes ma'am. 1212. i-translate sa Tagalog ug sa Bisaya ang shy. Siya'y akin. Shy. Siya'y akin. Mahiyain. Ha? Mahiya. Shy. Mahiyain. Mahiyain? Mm. Shy? Usa. Mahiyain. Shy. Mahiyain lahi, mahiyain. Shy. Dili mahiyain. Mahinhin. Duha. Mura gihapon sa mahiyain pero dili siya mahiyain. Nguyoon. Ma'am, ma'am, di na may mao mahiyain ma'am. Dili mahiyain. Hindi mo rin punan sa ni Hog 5,000. Shy. Shy kanang Siya'y Laing kuan sa mahiyain. Siya'y akin lamang. Tay, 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 nulian, aming Ay, nanay. grabe. Kaming duwara diri sa balay. Gusto'y makaalalay. Tay, tay, Di mo sinasabi tabo maulawin. ko, ay, sir, tay. Asa maulawin? Oh, mana, mana, ma'am. Wala, dili, Ah. wala. Maulawin man ang iyang kingon. Ah, di siya di ko na mahitabong maulawin. Okay. Last. Nay, ma'am, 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 ang una, ma'am. Wala. Ah, wala, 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 Chloe. Tay, Hiya. tay. Ha? Hiya. Hiya. Ah. Correct. Sa Ah. Bisaya. Hiya. Gidig, gidig. Gidig. Maulaw. Ha? Maulaw. Correct! 5,000. Last, total tagsok. Ah, i-translate sa Tagalog og sa Bisaya ang ugly. Agila. Ugly. Ugly, agila. Ugly. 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 Isi ugly ma'am sigol. Eagle. Usa. Pareha ninyong duha, Totong ba? Agila man. Oh, agila inyong. Pareha niyo duha, Totong. Ugly lagi. O, ugly. Ah, bird. Ah. Duha. Bisaya na pay kukok ng Bisaya na. Ah, tuktriot. Ha? Tuktriot. Wrong, tulo. Ernesto. Ma'am. I-translate sa Tagalog ug sa Bisaya ang ugly. Unggoy ka. Ah, parehag naong nimo ba? Ah, pareha nimo ba? Unggoy ka ba? Tarsier. Wrong, usa. Kana mayon ko, Ernesto. You're ugly. Gorilla. Duha. Ah, lizard, lizard. Monkey. Ernesto, you're ugly. Unggoy di, unggoy. Unggoy di, unggoy. Unggoy. Crab, crab, crab. O, onggoy. Wrong. Pangit, ma'am. Pangit, pangit. Ha? Pangit. Sa Bisaya. Batignaong. Correct! Lai. Oh. Ay, da, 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 da.